Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 4 bersikulo 5 ug 6 and then mulaktod ta sa bersikulo 16 ug 17. Pero sa dili pa nato basahon kini, greetings sa usa nato ka tigpaminaw sa atong pagsibya sa kahanginan gikan sa Fatima Tagukon, si Camelo de la Torre. So salamat sa Ginoo tungod kay nag-text siya kanato ug nagpahibalo nga sulod sa hataas nga higayon nagasunod siya sa atong pagsibya sa kahanginan. God bless you, Camelo de la Torre. Marcos Kapitulo 4 bersikulo 5 hangtod sa 6 ug mulaktod ta sa bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri, mga kaigsunan, ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na pag-ayo sa adlaw, ang bag-ong turok, nalawos kini ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ug gihatag ni Kristo ang interpretasyon niini sa bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri, ang nahitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon sama niini. May mga tawo nga makadungog sa mensahe ug mudawat dayon niini sa dakong kahinangup. Apan dili kini makagamot diha kanila busa dili sila mupadayon. Unya pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Sa mao kini ang ikaduhang bahin sa atong pagbatbat sa sumbingay ni Kristo sa tawo nga magpupugas. And again, gihatag ni Kristo ang kahulugan niini, mga kaigsuonan. Ang binhi o ang liso, nagarepresentar kini sa pulong sa Ginoo nga gipugas sa kasing-kasing sa mga katawhan ug ang yuta, nagarepresentar kini sa nagkalain-laing kondisyon sa kasing-kasing sa mga katawhan ug adunay upat ka matang sa kasing-kasing sumala sa sumbingay ni Kristo nga atong mabasa gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 20 sa Marcos Kapitulo 4. Ang unang matang sa kasing-kasing, gisimbolize kini sa mga binhi nga nangatagak sa yuta nga bantok, gahi nga yuta. Mao kini ang kasing-kasing nga gahi, unresponsive. Ang ikaduhang matang sa kasing-kasing, mao kining kasing-kasing nga batuon nga gisimbolize sa liso nga nahulog sa batuon nga yuta, mabaw nga yuta. Mao kini ang midawat kunuhay dayon sa pulong sa Ginoo apan walay gamot, walay ugat, mga kaigsunan, busa pag-abot sa mga problema sa kinabuhi, mibiya dayon sila sa atong Ginoo. Ang ikatulong matang sa kasing-kasing, mao kining kasing-kasing nga tunukon. Kasing-kasing nga daghan kayog sagbot, but pasabot ang tanang mga material nga butang niining kalibutana, ang tanang mga kalibutanong butang, mao ang nakapuno sa ilang kasing-kasing, mao nga wala nay luna ang pulong sa Ginoo alang niini. Ug ang ikaupat nga matang sa kasing-kasing, sumala sa pagpasabot sa atong Ginoong Hesukristo, mao kining kasing-kasing nga tambok, tabunok. Pagpugas sa pulong sa Dios niana nga kasing-kasing, miturok, mitubo ug namunga. Bunga nga mulungtad. So niadtong miaging mga kaigsuonan, atong gi-examine ang unang matang sa kasing-kasing nga girepresentar sa binhi nga nahulog sa bantok nga yuta nga gitunob-tunoban sa mga tawo gumikan kay dalan kini na kini mabasa nato sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 4 ug ang pagpasabot ni Kristo niini anaa sa bersikulo 14 ug 15. Sa pagpugas sa pulong sa Ginoo ni anang matang sa kasing-kasing, giilog dayon ni Satanas, gisakmit dayon ni Satanas ang pulong sa Ginoo. Wa gani kini makaturok or wala gani kini makabuslot sa kasing-kasing sa tawo. Ug mao kini ang gibuhat ni Satanas, gipugnan niya ang mga makasasala sa pagtuo sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Daghan kayong matang sa gahi nga kasing-kasing sumala sa pagpamalandong nato ni adtong miaging simana ug hinaot nga inyong i-review kadtong maong wali. And the end result sa usa ka kasing-kasing nga bantok, mga kaigsuonan, walay epekto ang ebanghelyo sa atong buhi nga Ginoo sa ilang kasing-kasing. Walay response. Wala gani pag-uyog sa ilang konsensya. Walay pagtulisok sa ilang konsensya. Mao kadto ang unang matang sa kasing-kasing, kasing-kasing nga bantok, kasing-kasing nga gahi. Ang ikaduhang matang sa kasing-kasing nga atong pamalandungan ning takna sa kahaponon, mao kining kasing-kasing nga batuon. Kining ni ang binhi nga natagak sa batuon nga yuta gumikan kay mabaw ra kaayo ang yuta, miturok dayon ang binhi. Apan pagsaka sa adlaw, pag-abot sa init, nalawos kini dayon gumikan kay wala man kini makaugat, wala kini makagamot ug nagrepresentar kini sa kasing-kasing nga init kaayo, gadali-dali sa pagtubag kunuhay sa ebanghelyo nga wala gani pamalandungi, wala gani kwentaha ug duro ang iyang gisudlan. Mga pag-abot sa mga problema sa kinabuhi, miatras dayon ug mitalikod sa atong Ginoong Hesukristo. Wala niya kwentaha kung unsa gayod ang iyang gisudlan. Mao nga sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon, atong ipakita ang kinatibuk-ang larawan sa mga katawhan sa atong buhi nga Dios, sa mga lumulupyo sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, the impulsive hearer. Kining naminaw sa pulong sa Ginoo nga hot kayo. Misanong kunuhay dayon nga wala gani gamita ang hunahuna, wala pamalandungi og duro. Impulsive kana sa English. Ikaduha, the problem of the impulsive hearers. Ang problema, ang apan sa mga impulsive nga mga namati. Ug ikatulo, ang epekto sa batuon nga kasing-kasing, the effects of a stony heart. Magampo una kita ug ato kining itugyan nga pagpamalandong sa atong buhi nga Dios. O among Ginoo, nagaduol kami sa imong presensya once again ning takna sa kahaponon ug among gipangayo ang imong paggiya. Ablihi ang among kasing-kasing hunahuna aron among masabtan ang imong pulong ug tabangi ang imong ulipon sa pagbatbat niini nga adunay clarity, dunay katinaawan, o Dios. Mao kini among gipangayo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. The impulsive hearer. Ang usa ka namati nga hot kaayo, impulsive. Gadali-dali sa pagsanong kunuhay sa ebanghelyo nga wala gani pamalandungi kini ug wala gani hunahunai ug duro. Mao kini ang ikaduhang matang sa yuta nga nahulugan sa binhi sa pulong sa Ginoo. Batuon nga yuta sumala sa teksto nga atong gibasa. Nasabtan kini sa mga naminaw sa atong Ginoong Hesukristo gumikan kay kung moadto kamo sa Israel, daghan kaayong matang sa yuta ni ana nga nasod nga ang ilalom batuon kaayo. Ang top soil humok, pero aduna gayoy mga portion nga ang humok nga bahin sa yuta nipis ra kayo ug ang ilalom mura kini og katri sa bato. The seed comes up quickly. Paspas kayo nga muturok ang liso, apan paspas usab kini nga malawos gumikan kay mabaw raman kaayo ang yuta. Ug adunay duha ka matang sa hinungdan. Adunay duha ka hinungdan sa pagkalawos. Una, mabaw ra kaayo ang yuta. Ikaduha, walay gamot, walay ugat. Og miingon ang atong buhi nga Dios nga larawan kini or nagsimbolo kini sa usa ka kasing-kasing nga impulsive. Misanong kunuhay dayon sa pulong sa Ginoo, pero wala pa malandungi ang pulong sa Ginoo. Gadali-dali. There is a danger of coming up too quickly, mga kaigsuonan. There is a danger in coming up too quickly. Adunay mga tawo nga musulod sa relihiyon, musulod sa Kristyanismo, nga wala gani gyud mabuak ang ilang kasing-kasing, wala gani matandog ang ilang kasing-kasing. Wala nila masabti nga sila makasasala, wala sila maguol sa ilang pagkamakasasala, wala nila masabti nganong misunod sila kang Kristo. Wala nila masabti nga sila makasasala ug dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon. Mao nga nanginahanglan sila ni Kristo. No, dili kana mao ang ilang hinungdan sa pagduol nila kang Kristo. Lahi ang ilang hinungdan. Wala nila makwinta og duro ang tinuod gayod nga presyo, ang tinuod nga bili sa pagsunod nato sa atong Ginoong Hesus Kristo. Often, aduna po'y mga pastor nga wala nagwali sa tinuod nga ebanghelyo. Wala gani ipasabot ang kaluwasan, ang mensahe sa kaluwasan sa ebanghelyo. Mao nga ang mga katawhan misanong kunuhay sa ebanghelyo or misanong kunuhay sa atong Ginoong Hesus Kristo apan sa sipyat nga rason. Daghan kaayong nahimong mga Christians kunuhay, pero ang motibo sa ilang kasing-kasing unodnon, mga kaigsuonan. Ug daghan kaayong mga pastor nga guilty sa pagpronounce sa usa ka makasasala nga naluwas na kunuhay nga wala gani gayod makit-an ang bunga, tinuod nga bunga sa iyang kinabuhi. The convicting word may cut long and hard before God grants peace for the soul. Mga kahigalaan, ang pattern, mao kini ang pattern. Kung ikaw tinuod gayod nga moduol sa atong Ginoong Hesus Kristo, kinahanglan gayod nga masamdan ang imong kasing-kasing. Unsa man ang makapasamad sa imong kasing-kasing, ang kamatuoran nga ikaw makasasala ug nahailalom sa tunglo sa Dios. Dautan ikaw, imong gisupak ang balaod sa Dios ug bisag unsaon nimo sa pagbinuutan, ang imong pagkabuutan dili gayod makaluwas kanimo. Kinahanglang masamaran ang imong kasing-kasing niana nga kamatuoran. Kay kung dili masamaran ang imong kasing-kasing, kung muduol ka sa atong buhi nga Dios ug nagtuo ikaw nga ang imong pagkabuutan mao ang makaluwas kanimo, dili ka gayod tinuod nga maluwas. Ang pagaluwason lamang sa atong buhi nga Dios kadtong mga tawo nga nasamdan sa ilang kasing-kasing, miangkon sa ilang pagkamakasasala, ug ang mga tawo nga nagatawag sa atong Ginoong Hesus Kristo alang sa kaluwasan. Gipasabot kini ni Kristo sa sumbingay niya sa kobrador sa buhis ug sa usa ka Pariseo. Ang Pariseo nanghinambog atubangan sa Ginoo sa iyang pagkabuutan, nagpuasa kuno siya kaduha sa usa ka semana, gahatag sig ikanapulo, dili kuno siya himabayi, dili susama sa kobrador sa buhis nga kurakot kaayo kawatan. Hinambog siya atubangan sa Ginoo. Apan ang kobrador sa buhis dili gani makahangad sa langit gumikan kay nasamaran ang iyang kasing-kasing ug iyang gidukdok ang iyang dughan ug nangayo siya sa Ginoo sa kaluwasan. Miingon siya, "Ginoo, maluoy ikaw kanako ang makasasala." Ug ang giingon ni Jesus, kadtong tawhana mao ang gipasaylo, kadtong tawhana mao ang giluwas, dili ang Pariseo nga wala gani masamdi ang iyang kasing-kasing gumikan kay nagtuo siya nga buutan kaayo siya, mga kaigsuonan. Ang pulong sa Ginoo kinahanglan nga musamad sa atong kasing-kasing aron mahimong tinuod gayud ang atong pagduol ug pagdangop kaniya. Mao kini gi-describe ni Pablo sa Buhat kapitulo 26 bersikulo 14. Kinahanglan nga masamad kita, kinahanglan nga matunok kita aron kita maaghat sa pagdangop sa atong Ginoong Hesus Kristo. Now, kining binhi nga nahulog sa yutang batuon, paspas kaayo pagtanom ra gud mog munggos. Munggos ba? Itanom sa yuta nga batuon, paspas kaayo na nga muturok. Paspas usab kaayo nga malawos. Ang description ni Kristo ni ana nga mga matang sa mga tawo nga paspas. Paspas kaayong misanong kunuhay. Aduna sila kalipay. It was a very quick decision. Wala nila kwintaha. Wala nila isipa ang bili sa ilang gisudlan. For instance, Lucas Kapitulo 14, versikulo 28 hangtod sa 30. Ang giingon diri. Lucas Kapitulo 14, versikulo 28 hangtod sa 30. "Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kung dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Ug muingon sila, 'Kining tawhana nagpatugatugag tukod og tore, apan dili diay makahuman niini.'" So you see, adisir pa kuno kita mag-decide nga mopatukod og tore, kinahanglang kwentaho nato ang tanan nga atong magastos. Otherwise, maulawan ra hinuon kita gumikan kay atong gisugdan apan wala nato tapusa. Adunay mga tawo nga paspas kunuhay nahimong Christian, nahimong born again Christian, apan wala nila kwentaha ang ilang gisudlan ug wala sila makapadayon. There is nothing about the life of a disciple nga naghisgot nga mahimong hayahay ang atong kinabuhi kung mahimo kitang Kristohanon. Mao kini giwali sa daghang mga simbahan. Duol kang Kristo. Ayuhon niya ang tanan nimong balatian, mahimong hayahay ang imong kahimtang. Unsa? Wala gyud din taon magsaad ang Biblia nga mao kanay atong sangputan nga exempted ang mga Kristohanon sa tanang problema sa kinabuhi. Mao nga daghang mga simbahan nga midaghan kunuhay ang ilang mga miyembro gumikan kay mao man kini giwali. Duol kang Kristo, mapanalanginan ka kanunay, mahayahay ang imong kinabuhi. The Bible does not promise anything like that, mga kaigsuunan. Lucas Kapitulo 9, versikulo 57 hangtod sa 58. Paminawo nato dinhi. Samtang nanglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang Anak sa Tawo." So miingon si Jesus nga, time sa hunahuna og duro na imong desisyon nga musunod ka nako gumikan kay ang mga milo adunay kapahulayan. Ang mga langgam adunay salag, apan ang Anak sa Tawo, si Kristo, wala gani kahigdaan. So buot pasabot, dili sayon ang kinabuhing Kristohanon ug tinuod gayod kana gumikan kay ang kalibutan nagbiay-biay sa mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Juan Kapitulo 15 versikulo 20. Mo kini dili basahon sa mga magwalali nga nagwali og prosperity gospel, health and wealth gospel. Pero tataw kaayo ang giingon sa Juan Kapitulo 15 versikulo 20. Ang giingon diri, mga kaigsuonan, "Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti." So nakuha nato. Lucas Kapitulo 21 versikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon diri, mga kaigsuonan, mao nga tangtanga na kini sa inyong hunahuna nga kung ikaw mahimong Kristohanon, mahayahay ang imong kinabuhi. The Bible doesn't give us that kind of promise. Kung mahayahay ang atong kinabuhi, dili na nato paabuton pa ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na nato tinguhaon pa ang iyang pagbalik gumikan kay hayahay na kita niining kalibutan na. Oh, Luke chapter 21 verse 16 and 17. Ang giingon diri, "Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo ug mga higala, ug patyo nila ang uban kaninyo. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako." So you see, wala nagasaad ang Ginoo og hayahay nga kinabuhi kung ikaw mahimong Kristohanon. Now, daghang mga tawo nga paspas kaayo, gadali-dali kaayo sa pagduol sa atong Ginoo nga wala gani kwentaha ang ilang gisudlan. Daghang mga tawo nga na charmed. Sa Bisaya pa, nadani sa charming personality sa magwalali sama sa nahitabo didto sa Corinto. Siguro ganahan silang mutan-aw sa usa ka pastor nga muwali, maayong mamatbat ug mao kana hinungdan nga gusto nilang mahimong Christian. Aduna usay mga tao nga gumikan sa ilang garbo, gusto nilang mahimong Christian kay murag tan-aw siguro nila ang Christian mura og sikat sa ilang pamati. Ug duna usay mga tao nga gustong mahimong Kristohanon gumikan kay gusto lang maluwas gikan sa impyerno, pero dili gustong maluwas gikan sa ilang kasalanan. Mao nga ila lang gidawat si Kristo ingon nga manluwas gikan sa impyerno, pero dili ingon nga hari sa ilang kinabuhi nga kinahanglan silang mupasakop kaniya sa matag adlaw. Duna po'y mga tao nga gustong mahimong Kristohanon kay mura og nindot ang pamati kung siya mahimong relihiyoso sa atubangan sa katawhan. Aduna usay mga tao nga gustong mahimong Kristohanon gumikan kay gisaaran lagi sa magwalali nga ang iyang panginahanglanon tagbuon kanunay sa atong buhi nga Dios. You see, mga kaigsunan, kinahanglan gayod nga pamalandungan nato og duro nganong gusto kitang mahimong tinun-an ni Kristo. Ug ang tinuod ra gayod nga rason nganong gusto kitang mahimong tinun-an ni Kristo gumikan kay anaa lamang kang Kristo ang kaluwasan. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas, ug siya lamang ang tuburan sa kabag-uhan sa atong kinabuhi. Ikaduhang punto, problematic gyud kayo, mga kaigsunan, ang mga impulsive nga mga tigpaminaw. Gadali-dali, wala sila'y gamot, wala sila'y ugat. Mao nga dili sila kapadayon. They do not endure. Duha ang rason nganong dili sila kapadayon. Internal, kinasuluran, ug external. Unahon nato kining internal, mga kaigsunan. Wala sila'y ugat, wala sila'y gamot. Wala sila'y tinuod nga pagtuo. Wala sila'y tinuod nga pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, wa gyud nila mailhi sa tinuuray gayod ang atong buhi nga Dios. Wala mabag-o ang ilang kasing-kasing. Nagpabilin kining bato, wala sila mahigugma sa atong Ginoong Hesukristo, wala sila mahigugma sa balaod sa atong buhi nga Dios, ug wala sila tinguha sa pagsunod sa atong Ginoo. Wala usab kanila ang balaang espiritu. Aduna sila'y outward religion, apan ang ilang kinasuluran wala gayod mabag-o. Anaa pa sila sa ilang kasalanan. They have no power to persevere. Ang usa-usab ka hinungdan nganong wala kapadayon ang usa ka tawo mao kining external reason, panggawas nga rason. Adunay mga paglutos, adunay mga problema sa kinabuhi. Pag-abot sa mga paglutos gumikan sa ebanghelyo, misurrender na sila. Mahadlok silag mawad-an silag trabaho, mahadlok silag mawad-an silag mga koneksyon, mga higala, mao nga hangtod diha ra gayud sila taman sa ilang religion. Apan dili susama sa yuta nga bantok, wala man sakmita ni Satanas dayon ang pulong sa Ginoo sa ilang kasing-kasing, gumikan kay ila kining gidawat nga adunay kalipay, dili susama sa bantok nga kasing-kasing. Apan ang ilang kasing-kasing wala gayod tinuuray nga nadutlan sa pulong sa Ginoo gumikan kay mabaw ang yuta niini. Hinaot nga tandugon kita sa atong buhi nga Dios ug atong pamalandungan, mga kaigsuonan, kung unsa gayod ang matang sa atong kasing-kasing ning takna sa kahaponon. Kining batuon nga kasing-kasing, ikatulo nga punto, unsa may epekto niini? Dili mamunga. The true convert, ang tinuod nga katawhan sa Ginoo, aduna gayoy bunga, aduna gayoy ebidensya sa iyang kinabuhi. Kugihan siya alang sa gingharian sa Dios. Ang iyang hunahuna og kasing-kasing dili na kalibutanon. Ang iyang hunahuna og kasing-kasing Diosnon na, mga kaigsuunan. Apan ang tao nga batuon ng kasing-kasing, ang iyang paminsar kalibutanon pagayod kaayo. Wala gayoy bunga nga makita nato, bunga sa espiritu. Nahigugma paghihapon siya sa mga kahilayan diri sa kalibutan. Nahigugma paghihapon siya sa mga enjoyments niining kalibutana. Inconsistent ang iyang kinabuhi. Musimba, dili musimba, magampo, dili moampo, makahinumdom lamang sa Ginoo kung adunay problema sa iyang kinabuhi. Apan for the most part, ang iyang kasing-kasing mala alang sa Dios. Ang iyang kasing-kasing napuno sa kasina, napuno sa garbo, ug wala gayoy pagka mainantuson sa iyang kasing-kasing, walay paghigugmang tinuuray alang sa isang katawo, mao pay manguna sa pagpanglibak, mga kaigsunan, ug subo kayong pamalandungon nga daghang mga na-identified nga Christian nga ingon ini gihapon ang kinaiya. Ang usa ka tawo nga gahi ang kasing-kasing, naganam-anam na sa pagsalikway sa iyang attendance sa pagsimba, attendance sa pagwali, attendance sa pagampo, attendance sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, hangtod nga mutalikod na gayod siyang tinuuray sa atong buhi nga Dios. Wala na sa iyang kasing-kasing ang pagsalig sa Dios, ang garbo na ang nagdumala nini, ang pagsalig sa iyang kaugalingon ang nagdumala nini, ug ang iyang kinabuhi gilarawan sa usa ka tawo nga sekretong nagkinabuhi diha sa kasalanan. Kining mga matang sa mga katawhan, mutawag pud kunuhay sila, "Dios ko, Dios ko," apan sa adlaw sa paghukom, i-expose sila sa Ginoo nga nagbuhat og dautan. Busa bisan pag-unsaon nila og pangatarungan, dili gayod sila pagaangkunon sa atong buhi nga Dios sa adlaw sa paghukom. Kinahanglan nga pamalandungan nato kini, mga kaigsuonan. Kinahanglang mag-engage kita sa kining gitawag og self-examination. Kinahanglang sutaon nato nga wala kita giilad sa atong kasing-kasing, nga ang atong pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo anaa gayod sa insakto nga rason. Kinahanglang atong masayran sama kang Pedro niadtong mitalikod na ang tanan kang Jesus. Gipangutana ni Jesus ang mga tinun-an niya, ug si Pedro, speaking in behalf of the 12, giingon ni Pedro, "Lord, asa pa man mi moadto? Ania kanimo ang pulong sa kinabuhing dayon." So nahibaw-an ni Pedro kung unsa gayod ang iyang gikinahanglan. Dili kwarta, dili kaayuhan sa iyang balatian, dili dungog sa katilingban. Ang gikinahanglan ni Pedro, kinabuhing walay katapusan, ug anaa lamang kana kang Kristo. Nasabtan ni Pedro nga siya makasasala, nasabtan niya nga dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon, ug nasabtan niya nga si Kristo lamang ang manluluwas ug Dios sa iyang kinabuhi. Ang pagkamatarong ni Kristo mao ang pagkamatarong nga iyang gikinahanglan aron siya makaatubang sa Dios. Ang dugo ni Kristo maong dugo nga iyang gikinahanglan aron matabunan ang tanan niyang kalapasan atubangan sa Dios. Higala, kung ikaw mahimong tinuod nga tinun-an ni Kristo, kinahanglang muduol ikaw kaniya diha sa insakto nga rason. So kini nga mga butang, kini nga punto sa sumbingay sa atong Ginoo, higala, kinahanglan nga magsilbi kini nga warning or pasidaan sa matag usa kanato. In this parable, adunay tulo ka matang sa yuta, tulo ka matang sa yuta nga dili gayod iya sa Ginoo. Usara ang matang sa yuta nga iya sa Ginoo, katong yuta nga tambok, ang kasing-kasing nga tambok, ug ang pulong sa Ginoo makadulot gayod niini. Only one of the four types hears the word unto salvation. Bisan pa sa naminaw kanato karon sa kahanginan, pipila ra gayod ang tinuod nga naminaw alang sa kaluwasan. Daghang naminaw gumikan kay gusto lang nilang makabati og nindot nga pamati sa ilang kinabuhi, basin og na-enjoy sila sa pagpaminaw sa wali, apan wala gayod sila kasing-kasing nga tinuuray gayod nga nadutlan sa pulong sa Dios. Higala, hinaot nga gitandog ka sa Balaang Espiritu karon. Kumusta ang imong pagduol sa Dios? Alang lang ba kini sa kwarta? Alang lang ba kini sa kabaskugan sa imong lawas? Alang lang ba kini sa pagtagbo sa imong gikinahanglan? Dili ka mulungtad kung mao kana ang imong rason. Gumikan kay pag-abot sa mga balatian ug mga problema sa kinabuhi, imo nang basulon ang Dios. Mutalikod ra ikaw kaniya, apan ang tinuod nga nakaila kang Kristo, taliwala sa bagyo ug mga unos sa kinabuhi. Bag-uhay pa lang nga miabot ang bagyong Ulysses diri sa Pilipinas. Taliwala sa mga bagyo sa kinabuhi, ang punuan nga nakagamot gayod kaayo sa ilalom, nakagamot sa atong Ginoong Hesukristo, dili gayod kana matarog. Bisan pagtaliwala sa mga bagyo sa atong kinabuhi. Hinaot nga nakig-istorya ang pulong sa Ginoo kanimo ning takna sa kahaponon, higala. Paghinulsol sa imong kasalanan, ug tuuhi lamang si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karuna kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Salamat, o Dios, sa mensahe sa imong pulong ning takna sa kahaponon. Ug among gipangayo ang bunga niini, o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.